karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Mahal kong kaaway. Kinsam ginitawhan. Boss, nakasibat siya, oy. Pero nahog yung pitaka, o ni Ao. Kinsay nakasibat, ha? Ang naghato na ng buwak. Ang binay yung pitaka, Binoy. O ni Abusing mo. Awa na, sakpa na gining mouse camera. Jeteroa? Mauna ang pangan sa naghatod sa buwak para nako. Unsa man? Nakaikaila nga Jeteroa, ha? Sulti dayon. Wa, oy. Niriak na gani ko siyang pangan. Kay bago kay ni sa akong pandungog. Siguro lang, ha? Bitaw, ma'am. Siguro alang yun para mahimutang si Busing iyan. Hinumdumig maayo. Ako na nang gihuna-huna og maayo. Pero wag mo sad sa kong utok. Oh, mau ba? Bitaw, Busing. Mayo noon nga, di na niya kaila si JT Rua. Kaya kung kaila pa na niya, parehas na sad na ni Sir Paul. Hilong, Binoy. Ay naghiskuti nga na. Uy, manong ikaw may masuko kung hisgutan na nga na. Gusto na mo anak di. Marumog mga batang way buot na. Basta, wa ko'y kaila nga Jetty Roa. Nag-unsa maka na sila sa sud sa office. Nakita ko nga may naghatod na sa buwak. Oy, Ma'am Lira, naniid ka, ma'am? Naniids ka buang ni mo? Milabay ra ko. Huwag ka mo labay, ma'am mo, oy. Nagbarog man ka di, ha? Hilom, ha? Aray mo, oy. Sakita, ito mong isagpa kong na. Mirisi ni mo? Labtanon kang dako. Ang sabi mo din eh. May agir ako, eh. Binoy? Ganun naguba man ang naam ni mo, ha? Gisagpa ko ni Ma'am Lira. Oh, anong imo mo siya gisagpa, Lira? Wala na ko sagpaa, oy. Nagali-ali man na sa kong agianan. Iya to kong gisagpa, Busing. Nasuko siya, nga ko gipangutan na kung naniid ba siya din sa gawas? Hoy, tunto. Wa ko maniid. Manugutang maniid bang ko? O sa may rason? Kung nahibaw ka nga nakadawat ko buwak ikan sa usa ka lalaki, posible yun nga naniid gud kas nahitabo namo sa sud. Kay na-interes mangit kang mahibaw kung kinsang nagpadana ko sa buwak. Lira. May kaila ka bang Jeteroa? Unsa? Kinsa man natawhan na? Oh, sure ka? Tanawan ng iyang ID. Basin may numdum ka. Mauna lang na ako napunitan sa kung pagukod niya. Ang iyang pitaka. Wa lagi ko makailaan na. Pero pa ko kakita ng naunga. Ako mauna. Wala tayo ang istoryahan. Dali na mo. Ma'am Lariang, ayaw na pa nagpa sa sunod, ha? Alexa, musunod ka na mo, dali. Oh, Nana. Iyan! Asaman mo! Iyan! Panuway ka rin tawhan na ay. Wa ko to baga. Asa maka to sa lamang lakaw? Iyan? Asa man ta paingon? Manglarga ta karon paingon sa Isla Verde. Unsa? Uy, kadinalian ko din yung lakaw, ah. Kuya, gihapon ko, Busing. Oh, Binoy, kuyog ka. Hello? Oh, ako ni Carlo. Hoy, kinahanglan mag-amping ka? Kay gusto ka na nilang ilhon.
Oh. Wa sila maggubot. Kay baliwaran ni Tito ang imong gipadang buwak. Tuod, Ragod. Kaysa may kisugo ni mo sa paghatod og buwak ang Alexa? Unsa? Si Jet gidi ay? Kinahanglan magbantay si Jet, ha? Kay naa nila ni Ian iyang pitaka. Ano nagtanga-tanga masada siya? Okay ra ang baby. Ayaw ka bala ka. O lagi, ayaw ka bala ka, ana. Siya makasinod sa katigayonan ni Ian. Ang atong anak. Hello, Ian? Pa, nausabang ako nauna. Unsa man ang kausaban? Inay sa sunod sigmana mi mamalik sa Isla Verde. Gusto ko nga karon na, pa. Kay madami og photographer nga makakuha sa tanang anggulo sa bahay o sa isla mismo. Magdasa mi og drone para sa promotional ad o billboard. Oh, ikaw. Wa na'y problema. Di may mo maglangan-langan pa. Kay hapit na bakasyon. Kinahanglang daghan ang mahibaw bahin sa Isla Verde before sa bakasyon. Good. Magkamao ka na yun, Ian. Karusa ka mo manglarga si Alexa. Karong hapon. Oh, ay! Yehey! Niya na sabta sa isla. Bakasyon na sab na ako. Oy. Kamong duha, dili bakasyon ang atong gianhi, ha? Kundi trabaho. Yes, sir. Nahibaw mi, sir, oy. Binoy, trabaho nga to yan, hibo sa ayaw pagkiat diha. Trabaho bitaw atong gianhi. Unsa may ako trabahoon karon, sir? Una, andama ang guest room, Binoy. Kay ugma sa hapon mo abot na tingali ang mga photographer. Kaysa may mangkipag-contact sa photographer, eh. Si Tita Agnes, kay daghan siya kaila. Lira, Oh, tita? Noon sa ka? nahibaw ka ba kung hain karon sila si Ian o Alexa? Wa, tita. May meeting matingali silang gilakaw? Lira, wa sila sa meeting. Tuan na sila karon sa Isla Verde. Unsa? Imposible na, tita. Dili pa sila ganinang buntag. Tuan na sila sa isla. Nag-helicopter maong dali rang miabot. Og nanawag na ko si Ian. May gisugo siya. Unsa man? Gisugo ko niya nga mo kontak og photographer o videographer para sa promotion sa mansion sa isla. Unsa? O kinahanglang makaapas na kiniugmang adlawa. Photographer. Nga nang may katawa ka, ha? Tungod kay may kaila kong photographer, tita. May studio gid siya. Oh. So, ikaw na'y contact nila. Makik-meeting ko. Kay niya na akong detalye sa gusto ni Ian nga pictures o posters. Okay. Mama Alexa, nakabantay ka, ma'am? Sa unsa man ha, Pinoy? Ni Boss Ian ba? Oh, nagbinag ko. Hiluman kaayo. Unya, sige laglantaw sa layo, sa dagat. May lahom siyang gihunahuna. Klaro kayo nga, doon ay nakahasol niya. Oh, natural. Dakong project kining gisalig ni Adnia. Iya ganang hinuktukan ug maayo, di ba? Di ra ba namoy akong duda? Ha? Unsam na mo pagduda, ha? Bahin sa gugmang yung problema. Ano mo problema mo siya sa gugma? Nga naa naman si Lira? Mao bitaw nga na problema na siya. O di siya gusto nga magpundo sa dakong bahay kay naa si Lira. Oh, Nalimot kasi ang giingon nga minyo ang iya nagustuhan.
Dako ng sa, Binoy. Kinanglan nga iya ng putlon. Unyag di maputol, kinabuang na siya. Basta. Dili na ta maghiskot ana iyang problema, Binoy. Mag-anam na ta sa panihapon. Mag-adobo na lang tag manok. Unya, daing nga bangus. So ito naligi ka sa paboritong pagkaon ni Boss Ian, ma'am. Inahan naman ko niya, Binoy. Mga kinahanglang mahibawgit ko sa iyang mga paborito. Oo, tuod, no? Pero, ma'am, huwag ka maintriga kung kinsagid ng minyo nga babae nga iyang nagustuhan. Ay, nako. Di na ko gustong mutukian na, Binoy, oy. Tungod kay dako ng sa. Bitaw. Mulangoy siya sa impyerno kung ilan ang ipadayon. Maong, lakaw, duula. Pangutan ako nun sa'y gusto niya sa panihapon. Klaruhon na to. Hello? Hain ka man karon? Naka sa studio? Okay. Ingon sa miuyo na to ang panahon karon. May rocket ka, dako. Hatagan di ka customer nga makakwarta ka og dako. Okay, sige. Pamati. Busing, unsa ko na gusto nimong ipanihapon? Ingon ang imong Mama Alex, ha? Uy, bugat imong dughan, Busing. Nganong siya pa man. Naunsa day ka, Busing? Nganong siya pa man ako nagustuhan. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!